kabaro, mayong adlaw mga kabaro. Mga kabaro, birthday na ako karon mga kabaro no nya. Wala ko naganda mga kabaro kay pag edad na ako 35 maganda ako mga kabaro no. Ug daghang salamat sa mga greetings nga nabasa na ako sa FB, sa Messenger. O ka mga kabaro, gikan og jote nya nabot ako ng relibo. Dudong dudes. Happy birthday na mga kabaro. Daghang salamat to sa pagkuha nimo sayo no. Sayo kong ikuha sa kong kabaro mga kabaro nga kauban nga gwardiya kay kabalo sa birthday na ako managkot ko niya naglain ang panahon mga kabaro no. Naulan-ulan no. Og dong, yan ka na ko. Og let's go. Mga kabaro no, na ako sa Shrine Hills karon kaya nagkutog kandila mga kabaro no kay birthday man ako ika 34 na ako katuig diri sa kalibutan mga kabaro. Nagkutog kandila nya nagbisita lang pugod diri mga kabaro no sa Matina Shrine Hills sagrado isa ni ka lugar. Ano yung mga kabaro no? Simbahan, green kayo ang surroundings. Nya isa pa, diri mo mga kabaro, presko kayo mga kabaro no? Preskong hangin. Adlong Domingo mga kabaro ug adlong Sabado. Pero Sabado karon mga kabaro wala kayo nanimba no? Ugma ni mga kabaro daghan kayo. Og mga kabaro, may buntag mga kabaro no. Karon mga kabaro, birthday ni Bayaw no ni Kuya Charlon. Nya karon mag-adto mi sa Bukidnon na mi adtoon mga kabaro no. Nya mga kabaro, si Main, wow, nakailis na si Mama, nakailis na mga kabaro. Og si Papa nagnaruto na po ng buhok mga kabaro ano power. Mga bana diha pa ya paano dugay mga kamata. Kasi dugay kamata lami kay tulog. Lami kay tulog. Og akong sister-in-law mga kabaro. Bilas mga kabaro no. Grabe pormahan nato tejo ah. Og ang birthday boy ni mga kabaro nasa gawas mga kabaro no. Ato ding suroyo ning birthday boy. Birthday boy ni mga kabaro no. Ato ning suroyo. Oops. Yeah. Kumusta ba itong birthday boy niya mga kabaro? Birthday boy. Siya mag-drive mga kabaro ano. Og let's go. Mga kabaro, nanami sa Loriga mga kabaro no kay nangihis papa mga kabaro no mao tong karon man ning dagway sa Loriga mga kabaro. Loriga. Burag kuan ni mga kabaro no kining border sa mo pa nite? Ang border sa Buda. Bukidnon og Davao mga kabaro no mo ni ang border. Loriga, kung ako nasayop mga kabaro ano. Og sa karon nangihi pa si Papa og si Mama og si Main sa tijuan. Hey. Hi, we're here in Loriga. Pa, kumusta ang biyahe? Tugnaw kayo. Tugnaw kayo. Yeah, birthday boy, kumusta ang biyahe? Okay kayo. Tejo, kumusta ang biyahe? Hasta okay ha. Sayo kami ng Lakaw Davao mga kabaro no. Siguro mga alas 4 na to. Nya karon sa oras te? 6:05. 6:05, update lang yung magbaro no. Mga kabaro no, bugnaw kay diri sa Loriga karon nangapi may hapit pangapi pangihi og pangapi nang hapit ni magbaro no kapag unsa ka bugnaw ang Loriga pa? Pateng tugnaw. Bugnaw kayo. Mas kuya, birthday boy. Yes, stay ka kuha. First stop na mo mga kabaro dahil dito dahil no. Og ang birthday boy sa tijuan yang misis mga kabaro. Maraming pormahan nato tiba. Og si Main, wala pa si Mama. Ma, mangapi ka ma? Dili ka mangapi. Og mga kabaro, no, ma-update lang yung mga kabaro.
kabaro nangagi mi diri no kay mapit og bukag. Oy. Oh, tagpila kining mga bukag diri ah. Tagpila ni nga bukag, ma'am? 40 lang sir. Ha? Di ba dag to 30 na? Tuloy mo na sir. Yata ginagawa. Mga kabaro, no? Ligo nang puday pa. No? Pila na yung mo gusto pa? Kaya ka talaga. Tagpila daw lanot ya. Pila siling. Miss, tagpila imong lanot. Tulo 100 ang lanot. Kini, unsa na yung pabutang ani no? Murag nindot ni sa para unsa sudah niya? Gana lang ko, nabibukag mo naman. Lamas. Lamas. Sudah pagkuhan. Wow, po jab. Ito nagbuk. Nigo ay tagpila ning nigo nimo? 180. Unsa man atong taphan? Nainigo si Mama Mine. Ah? Pilihan na to na kung sa gwapo. Gwapo man tanan. Pili po. 100. Na. Okay na. Mga kabaro, diri nakita. Gusto ko gyapon kayo, no? Update lang yung mga kabaro. Kabaro, nanami sa overview mga kabaro, no? Dali mga kabaro, overview na mga kabaro. Atong oras mga kabaro, alas 8 na doon niya, mahaw mi sa may Valencia, may no? Sa may Valencia, mahaw mi, ganun mga kabaro. Ano ito? Dali napita sa overview. Bugnaw gyapon siya mga kabaro. Oh, Pwede man tayo mo kuhan. Municipality Hall. mga kabaro, nanami sa lugar sa kung kauban, no? Si Uncle Soy Baguio, shout out sa iyo mga kabaro. Nanami sa Quezon. Papo mo naging Quezon dito, no? Uy, Nailan Bang. Quezon. Pero hotdog lang. Mga kabaro, na namin sa Valencia City mga kabaro, no? Pagkaroon alas 10 sa buntag mga kabaro, no?
alas 9 nasa buntag. Na baro man Valencia. Farmacia Valencia. Kumusta ang biyahe te? Okay kayo, bali siya. Valencia. Ma, kumusta ang biyahe? Okay raw. Okay ra oy. Main, kumusta ang biyahe? GPS, GPS. monitor. Pa, kumusta ang biyahe pa? Wala pa niyo na ka diri. Dala na paniod ko. Asa ka nga dadaan? Huwag mga kabaro. Oo. Jollibee. Uy, cute po din ang Jollibee. Cute po din ang Jollibee. Dres Valencia mga kabaro. Sa No? una, di ba ano? Dire te? Picture sa una. Oh, maplit lang yung baro, no? Mga kabaro, diri mi sa Jollibee Valencia mga kabaro. Yung diri mi nabahaw mga kabaro, no? Mga kabaro. Jollibee nya. Diri sa Valencia mga kabaro, diri na bugnaw, no? Tung oras alas 9:30 sa karon. Sa nakita na ko mga kabaro, sa nagian na mo ganina, ang Valencia City progressive na po kayo, no? Daghang nag-establishment nga naadiri nga napon sa Davao sa nakita na ako magbaro. O magbaro, mahaw sa magbaro, no? Update sa ako magbaro. Mga kabaro, malamig kaon mga kabaro. No? Karon, mga bagong amigo na ako magbaro, no? Taga San Fernando. Oh, San Fernando, no? Oh. Nya mga kabaro, no? Sa karon, resume og malay-balay kay kato mga tuan dito mga kabaro, makita niyo mga kabaro, no? Kato mga tuan. Og si Juan, okay lang. Yes, excited. Excited. Og update lang yung mga kabaro, no? Og let's go.
Mga kabaro, lunch meal na mo ni Karo lang nita po. Muna mga kabaro. Suman, sikwati, o kinihipon, sayo, sisig. O muna ito mga kabaro, no? Napay order menu, wala? Check na ko ng Update na yung kabaro, no? Mga kabaro, kung may kaon mga kabaro, no? Karon namin sa sol picture taking na yun, no? Kauban sila bayaw diri sulod sa Greek Hills. Ang concept ani nga restaurant no kabaro, o tourist spot kuan sa Greece, Greek Hills sa Greece ni kuha mga kabaro, no? Para ani mga kabaro na para muna yung concept ani mga kabaro, no? Niya si Mrs. ug si Papa. Asa ka to si Mrs. ug si Papa? Oy, sana all. Fine. Hali. Ma, ikaw ma. Ay lang patungtungan si mama siguro. Main, dah ka main. Niya akong beautiful mga wife mga kabaro. Kasi rito. Nasa sa puno, ito kay Chichi. Ay,